like a Hellcat. Asa naman tani ay? Asa tani bulbalo na ligaw na tani ba? Bitaw asa kay daron no? Loh, kato man nang nay mga dragon seed oh. Bugo, dragonfly na oy. Oo, di ay dragonfly. Katong anak sa mga dragon ba? Dragon? Oh, Adi kung tuwa na eh. di mo to bitaw. Tanawa lang. Di ka mo tong nay dragon dire? Dili ikaw mo to, bay. Bitaw. Sagit ako na be? Oy! Gahi bitaw ka. Oh, wala. Oh, na. Bitaw, tanawa lang. Maubot ra aron.